Ah. Inay. Asa man ta? Diri. Layo pa kayo? Ay, ako kung na ito. Wajan shop. Ako ada lang ako na. Hinay, hinay. Ay mo rin ng Hinay. Ay, mahal mo ko giro. Isang hapon, may isang tatay na kumatok sa pintuan ng aming jail. Siya si Ayan na may meningitis na magkakarton dito sa MAA, Davao City. Nagtatanong lang siya kung bibili ba daw kami ng mga buting plastik na gagawing parol. Ngunit marami na din po kaming buting plastik kaya hindi po siya nabilhan. Kaya ito na lamang po ang nagawa ko para sa kawawang tatay na may kapansanan. At bago ka magreklamo sa buhay, panuorin mo muna ito. Kasi pangalan ni mo? Ayan. Ha? Ayan. Ayan? Kinsa may nagtudlo sa imo nga man hikad jail? Ang mga tricycle. Tricycle? Oo. Tapos asa yung balay? Sa Traston. Sa? Traston. Traskon? So ang imong pagka-paralyze, sugod pa na sa Meningitis. meningitis. Bata pa ka. Maganda ko. 2 years old. Imong pangita unsa man? Mga karton. Karton. Karton na karton. Ikaw to nag-standby sa Mercury. Mercury. Saan man mo ng karton? Baligyan mo. Baligya. Nya pila may kita nimo sa kadlaw? Depende sa kwan, sa kita, sa kilo. Depende. Pero kasagaran pila halin nimo? Pilihan mo muna. Pilian pa. Nya mapilian nimo katong ibaligyain nimo pila may halin na to? Sa kadlaw usahay makabaligya ka pila man? Ha? Pinta. 50. 50 imong kita sa karton. Imong asawa de unsay trabaho? Slipper ba may tuna? Sweeper? Asa dapat inyong area sa sweeper? Ako sa bagingan ko na assign. Sa Bagingan. Sa Osminia. Sa Osminia. So imong balay karon masudlan ba og kuan sakyanan dili? Masudlan. Sige. Na ako ihatag sa imo nga bugas. Ha? Pero ihatod na to sa balay nimo. Ha? Pabuta ko dire kitagaan ta kag bugas ug tinapa. Ha? Isa pangalan nimo? Ayan. Kay naluoy ko nimo yung sitwasyon ba na masura. One time nakita ti ka na masura ka. Ayan, Hilbert. Maglana. Manlana. Maglana. Ang panginabuhian, karton. Karton lang. Oo. Nay, tulo ka anak. Ligaw-ligaw lang na. Lingaw-lingaw lang. Sige, pabutong ko nimo ha. Kung makasulog ko, yan lang. Mukhaon makakagtina pa. Na may gamay dito nga bugas na ko tapos tinapa sa sakyanan. Pero ihato na to sa balay kay maglisod makaglakaw. Kao ba kayo nagkupras? Kaon ka kupras. Sige, pabutong ko nimo dire. Kay mo gawas ko ha. Tawagon ti ka kung makagawas na ko ha. Alay! Ay sa! Ayo sa! Kana! Kita ka na? Yehey! Unsa man eh? Lamat. Bugas! Tatod na to si mong balay. Pagpanta ka dito ba kung Looy! Ni Dool! Nahigamay nga bugas ug tinapa. Hatod sa balay. Mato kong City Hall, iagi na lang. Oh, mato kong City Hall, ihapit lang sa iyang balay. Basta lang ako sa mga kung Unsa man eh? Bugas og tinapa. tinapa. Imuha na na. Ta. Tol-toli ko ha, asa na bitaw inyo ha. Asa na bitaw sa? Traston direta. Direta? Tulad.
sa iyong balay? Pasulod. Wala ko agyanan na rin. Dire. Dire ka nag-aagi. Dili ko na. Dili ka bili. Dili lang. Dini lang? Dili lang. I-park na ko dire. Kaning kanal? Dili lang ang balay. Ay sa iyong balay? Dili ko yun. Diha? Isa, bihan ka. Para di ka maglisod. Ay, naglisod ka. Be, hinay. Di ako lang kuha sa bugas. Op. Nah, dito ta. Yan ang balay. Asa? Pasulod to. Solo dito? Okay na diri, basig nakaatang ko. Ipidpid sa nako, be. Ipidpid sa nako. Basig nakaatang ko. Inay. Nandiyan mo ni. Nandiyan. Asa man ta? Pasulod. Diri. Layo pa kayo? Dahil ako kung na doon. Nandiyan siya. Ako ada lang mga kanya. Hinay. Ay, muha rin ng... Hinay. Ay, mahal mo ko gano'n. Ayun. Kisa mo ng bata? Oo, anak. Wala akong dinadala-dala dito. Kanino? Karito ni mo? Yan. Ayo. Dirang ta. Wala akong mga pang-ustak ko. Mo ni snack ni mo? Wala. Mo ni mong kariton. Madala kong dala-dala dito kada gabi eh. Kani siya. May hapon. Ingon sa nimo siya? Bana. Imong bana. Niadto sa jail. Ato lagi daw sa inyo, sir. Bisita lagi daw. Bisita daw siya. Oh, naanak ko sa mga ato ko, sir. Kaya nag-promise mo po ando sa inyo, ha? Mo lagi. Kung naluoy ko sa iyong sitwasyon. Mao gani sa Oo. di ka lagi nagta. Pero perminti man ni sa kuwan daw, Mercury. Gani sa dito garagabi eh. Mercury ni sige. Karton Kasi pangalan po nimo? Ibilin. Si Evelyn. Ikaw? Ayan. Si Ayan. Imong anak? Tulo ang anak daw. Tuloy imong anak. Kani sa mo ning kinamahuran lang. Kinamahuran ni. Iyaan niya dito. Ah, kisa may ikaw ba nimo? Si? Ang iyang-iyaan dito. Iyaan niya, senyor. Ang uban ko dito puno lagi. Oo. Mo lagi ang kungkuan lagi diri sa iba. Dito siya nangutana siya, kuan bang kuan namalit ba og gatong mineral? Meral. Tapos ingon ako, sige lang, kaya ang namalit man og gatong annex, katong sa pikas nga jail, ang maghimo og gatong kuan, parol. Oh, di ko. Parol. Oh, pero mangutana pa ko. Ino lang ako siya nga kung balikan lang ako siya sa Mercury kung tinuod niya namalit pa siya. Okay, mo lagi pinalan. Dagan ko mga stock Ako na lang. Daghang kay stock. So karon kay wala man kay kuan ron. Pila imong kuan? Usahay kita nimo sa adlaw isa 50. Di parehas. So na ako'y gihatag si mo nga padala nga bugas. Ako na. Oo, tapos tinapa. Naigamay ko na asukal ug gatong kape. Salamat. May na lang makuha na. Ni adto lagi nagtalo mo, ay gitagaan po mig. Tagaan po mo. Ka kilo lagi dito. Bugas. So kani ubay-ubay man ito sa sako. Salamat. Sir. Oh, Oh, may na lang magamit ninyo. salamat. So mo ni pangita niya kariton 50. Mga baterya na. Di nga. Sige mangutana ta. Mangutana ko dito kung nanginahanglan sila. Anti plastic lagi sir, Mga dagan ngani ba? Wala. Lagay pundo na niya plastic. Mga ngani. Sige. lagi bahan. Oo, sige. So dili zero imong adlaw ron. Salamat. So ang imuhang kita, nga kuan 50 ang adlaw. Tagaan ta kag kuan equivalent of
50. Equivalent o sa kuan 5 kadlaw, sa unom kadlaw pila man? Di mo parehang man na. Oh, sa isa nimo kasi mana tagaan kita nimo. Salamat. Oh, Taon nakakuha ni taon. Ingon siya. oh, good for kita na nimo sa isa kasi mana. Ako na kayong pasalamat. Ah, Yan sa imo sir. oh, yan. Dili man ta kuan. Oh. Ayaw lang kawalag paglaom ha, nakita man ta kasige. No. Intaon iyang Kapulit lang ko magbubalay. Naaral. Oh. Kapulit lang magbubalay. Lagi sa Mercury. Ako diri mabala ka lagi ko diri sir kay anang sitwasyon niya lagi. Ang Pero ang gitay kuan, manikamot min taon. ano siya nga sige lang kay kun diri man gud sa balay magsigig. Kapoy. Sige, mo na imong balay, yung balay yan. Pat pa katuig niya mo man sir, mo lagi ni. Sige lang, dili ka di ay lang kawalag paglaom, kaya ang Ginoo nagtanaw man. Di sa stre ato ang Ah, kuan Oh, ang Ginoo nagtanaw, ayaw kawalag paglaom. So karon nakita ta, di man ta kaila. Pero magpasalamat ka sa Ginoo. Oh, jud Oh, dili na importante nga mailhan ko nimo. Ang imuhang pasalamatan ang Ginoo. Okay, naay Ginoo, gisugo mo ko si Ginoo. Nga para tagaan kag bugas, tagaan kag grocery, og tagaan kag kwarta. Isugo lang ko si Ginoo ha. Oh. Merry Christmas kay sir. Oh, sige, Merry Christmas sa inyo ha. Duterte Davi, kung kabalo ba? Oo, unta, nakatabang ng gamay, akong tabang si Muha. Niyato na ko. Tama na istorya na to ha. Oh, asa magpasalamat sa? Ginoo. Sige, salamat kay sir. Si Mama. Oh, Merry Christmas. Merry Christmas dong. Merry Christmas.